Usa ka mini suri-suroy ang ipahigayon sa mga lungsod o syudad sa amyanang bahin sa lalawigan sa Sugbo nga salmutan sa mga miyembro sa Philippine Councilors League kon PCL dinhi sa Sugbo. Tawgon kini nga Staycation Escapade. 116 ka mga miyembro sa Philippine Councilors League kon PCL Cebu Chapter moay mosalmot sa maong kalihukan isip kabahin sa ilang tinuig nga panagtigom. Diin anha sila magplano ug maghimo og target sa mga programa ug mga proyekto nga ilang ipatuman alang sa sunod tuig. Gipahibaw nila ni Bukal Caroline Bacaltos, ang presidente sa PCL Cebu Chapter ug Provincial Tourism Officer Marty Ibanez ngadto ni Gobernador Gwen Garcia nga ang mga konsehal gikan sa habagatang bahin sa Sugbo mooy mosuroy sa mga dapit suruyanan sa norte ug aduna pay laing hugna sa suroy-suroy diin ang mga taga norte na usab ang mosuroy didto sa habagatan. Gipahimangnuan usab ni Garcia ang mga nangulo sa maong kalihukan nga siguradoon nga matuman ang protocols ug idalit gayud ang mga essentials sa matag lawak sama sa turmeric tea ug calamansi juice. Sigon ni Bacaltos, paagi kini nila pagsuporta sa paningkamot ni Gobernador Garcia nga mapabuhi og balik ang turismo sa probinsya sa Sugbo. Nga at the same time maka-learn ta kay kami pod ako mismo wala ko ka suroy pa the whole province. And this is the first time nga makasuroy ko. Pareha po sa uban nga mga councilors, mga kuan, wa po na sila po kasuroy pa sa uban nga mga lugar diri sa norte. So mauna nga ato ang gibuhat mag-benchmarking. Apil sa ilang adtuon ang sikat nga bamboo forest sa lungsod sa Medellin ug Cebu Safari Adventure Park sa lungsod sa Carmen. Giklaro ni Ibanez nga kini nga hugna sa suroy-suroy susama sa suroy-suroy group tour package nga gilunsad niadtong Marso ning tuiga. So this one is a bubble tourism type wherein the same group would be transported from just a few lang identified. Amo gyud ato ang place, amo sila gi-explainan and what to expect. Ato sila gipakita na there's more to see back sa province. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.